guys. Kaligod jud taon ang mga mga tanom. Adyo ra po ning uwan guys, karon dili maka hamubo og tanom. Wala, mga tanom ari. Kunit lang igawas. Mga guys, gusto kayo ang uwan na titik kayo. Kada akong kabo guys na nag-sound ko. Kaya kong sinout guys. Nagbubo ko. Ang gibubuan guys, kanang dili makuwanan. Kay bukat magpunog ang sahon. Basa man siya guys, pero walang gibubuan kay mas nindot maguning kuan guys. Kuwan ibubo. Kay kuan pa mineral. Mo is noy tinuod nga mineral water ang rain. Guys, sayang man guys. Lami isus binoko. Lami basa-basa sa uwan. Ling lang kay di ako sa opisina guys. Ako uling kali. Nagtanaw-tanaw ko guys kay basin og naay wood sa mga pahak ng dahon. Nga pahak ang dahon. So kay kuwan guys na mga pahak nakaniud. Wala. Najuniod guys ba? Wala tago. Ay, Ginoo ko Lord na aday jud dara. Na ako guys, mara guys. Baga kayo. Okay. Dara. Guys. Asan ka? Makasaka ka? Modi ay. Kamit mo. Sabi siguro ni Wood guys. Sina. Nunin. Sa kagodan ni. Man pahak man sila maapili og bubo sa uwa aw buwanan, tubuan na naman sila guys. Gana rin mo ang content ron guys sa bubo. Buwan mo good. So, ganahan man kung magbuwan guys, kaya ron dili ka pamubo sa mga tanong.
kay luoy kay ang tanom guys, hindi mabubuan. Basta plant lovers ka guys, maluoy juga sa mga tanom. Mo-care juga nila. Uy! I-shoot. Kusog pag-uwan guys. Ang kusog pag samot ang uwan guys, oy. Kusog kayo, lamig kayo ang uwan. Lamig kay ikuan sa uwan guys, kanang dagan-dagan. Galing lang kay di ako sa opisina guys. Pura man usa. Maning abot among cashier, so sayang man aho na lamang gipang bubuan ang mga kuan ag mga tanong ba nga wala sila wani nga naasa napasilong. Sayang man ang uwan, kusog kaayo ra ba, sayang ang tubig sa uwan guys, kaya gadugdug na pa guys. Look, okay, dito day sa mga guys na ay dakong punuan sa kahoy. Kuana tipo nga kahoy guys, naigo sa kilat. Hadlo kaayo. Naigo sa kilat guys niya. Nakuan, nasunog, namatay guys ang kahoy. Ang tibuok pud kahoy. Niya karon, matag mapicturan ako or kuanan guys videohan para makita mo sa kahoy na ito sa bagwan. Hadlo kayo. Dara guys. Kani nga nga tanaman guys, mo yung gisuod una sa CR. Now, mo sila mapili og ka bubo guys. Ako na lamang bubuan. Kusog kayo. Kusog kaya rin guys. Nabasa ko guys, tagang relo. Nalingaw ko. Nalingaw ko pamubo. Puno na. Ay Lord. Naputol ako ang pagpamubo guys. Naputol. Kay kuan kanang naitaw. Siya di ako sa opisina sa pare guys. Nay nagkuha og baptismal certificate guys. Nang naputol agaw ang pagpamubo. Chris Jacob. Bilbil. Magkay kayo computer guys. Loading.
kay guys. Bang gusto ko magdali kay may kilat. May dugdug. Gaya, uy. Duding kayo. Pride na pa. Para huli communion. Asa man?
Tara yan. Thank you, Pod. Magtiwas ako pamubo, guys. Dito ko sa tawas, guys. Tilay nag-1. Last na nilang pamubo, guys. Dari ramang wa na. 1 ni mo yung dinubuan, guys. Nako. Unang na ko, guys, kay ga. Pan ga. Dugdug. Yan ako si guys, ngit-ngit. Madloko. Madloko magkilat, guys.